Hello guys and welcome back to my channel. Karon manguha mi og tudyom kay wa mi kwarta. So manguha mi og tudyom muna akong kauban na ag among kauban to apa dadto kay nanguha pa sila og nagkuha pa sila lang sa kadyan. So manguha mi og tudyom na dako kadjug dagat. Mo gilay mabuhat atus bay. So manudyom na lang makakaon pa ta, mabuhi pa. Di. Gatuya-tuya amo ang kuan kay grabe ka. Kuan ka adjo. Singan na. Kana na ay bawd ka adjo. Una mong mga kapakawan diri sa Andabohol Badiang. Gusto mo moari guys, PM lang is the cake kay mga rita mga tag jom tapos kana mga unta, mga kinason, kana mo pay kinason diri tagsa. Na grabing bumug sa akong kauban na ako gapasiting pretty ra ko kay mabasa magaho ang cellphone. Kay alam niyo na. So adto mi dadto kuan, adto mi dadto ludyo. Lamanok beach. Diha mi danang dapita na kana na gabundok danha mo nila manok diha mi danang dapita manguha og tudyom. Jaunya kay mahunas naman ni unja mga alas 2 mga alauna. Nga na po mi kinhason. Oh, mga turista. Diha ang birdwalk mo na diha magikan ang mga turista nga mo padong adtos Lamanok kana mo na Lamanok Island. So mo na amo ang boardwalk diha, boardwalk waiting area sa mga turista nga mo ari sa amo ang Panimalay. Bakhaw nga nag-ilusara sa dagat mao ni sila na mga anod ni sila na mismo sa bakha tas dagat taob kaadyo. Grabe bawod oh. Ayag na nagtaras tugas dalan aw dagat. Perti kajug bawod. Mao na among outpost diha mag-standby ag amo ang mga barangay Tanod, barangay Kagawad kay magbantay kay daghang magong mangawat og isda nga di tagadarhi. So muna among outpost na muna ang Lamanok Island diha. Nagkabanaag sa daghan. Kani mo ni among outpost. Awa. Tribo wakwak ko no ingan danhi nga outpost na ay sa kadang guba na napunay kusina. Gabounce mi. Uy, kay grabing kusuga ag bawod. Do elemento tigbog sa arak ko an gaadyo na Ay Ginoo ko recept. Arak kusuga ag bawod guys. Bro makahilak ng gasutan ni. Naanamis na kay nalawra na gyud ni. Loud na gadyo kaadyo. Shout out sa amo ang tigbugsay nga gwapo kaadyo mo na si Jaime. Mo na amo ang tigbugsay. Paspas ka sa bugsay okay nakakaog. Tigsaw ko jom. Oh, manawmay pa nagtsag to jom da. Tanan pang salmon bisag unsa salmon. Bantay gyapon libre. Correct. Nga na magid na. Wag kita mo lihok o magid tay makaon. Oo. Lihok tutaran ni. Lihok tao kita ba nga. Correct kong. Oh, mo na amo ang kuan na Lamanok Island nga arang lamia. Pak, nagapak. Ay la na iislab aran dakuan na Adobe o kahoy pa na. Dito na ba? Huy lami na sa ihimong kuan. Aray gatuya-tuya na gajud mi oh. Ha? Mo na kana bundok sa Lamanok Island. Kuyaw kaadyo mi manguha og tudyom kay molabay pa mig mga daghang mga bungtod ug uban pa kay kana diha dapita na diha ag mga bukog kay mo man inventaryo sa una sa katuang mga karaan to mga tao so diha da kana mo na diha ang inventaryo Bukog na diha mga lungon sa una gagmay kaadyo. Oh tanawa ang dagat. Gatuya-tuya. So
mo na ni. Uy, ano ko manghawid ta kay. Ano? Grabe magtuya-tuya gadyo. Hoy! Ay, nahablo ko guys. Para adyo ko nanawa doon na mis pang-pang. Doon kayo. Pang-pang, oh, mo na pang-pang siya, pang-pang. Oh, tanawa mo na. Iba nito sa adyo guys. Hoy! Ay, nanay, gido. Oh, apit may matuwang, guys. Sao na lang. Nanamis Duplin. Duplin pa more. Mapadaplin namin kagrabing kusuga ang mga balud sa katularan. Endot ka adyo diri maligo. Kung gusto mo nga maligo, mo nga rin mo halala ka mo nga rin. Siya. Pambot. Main kayak gitu. Na, arang ka pa ha. Ito puro ipanagat dito. Na, di ba arang ko pa ha ka adyo ko. Mong dapit diha minaligo katong nag-vlog ko diha. Ano? Di ba? Kay indo ang ginam kahoy. It's very nice. Hindot ka adyo diri. Muni amo ang dapit diri nga. Perti ka sosyalan uyaak. Pa. Matig bugsay, shout out. Di na ko moapil og bugsay kayo. Ug moapil ko og bugsay, mabasa magato ang cellphone, di mo kakita sa mga maajuhon na mo diri sa anda. Pwede na lang ko magbugsay. Makakita gajud mo ba matour gajud mo sa mo ang matour mo nga kuan kay unja kay mamad-an man ni. Uy, Ginoo ko Lord. Tabi apo. Ano buhok ka ban? Money buhok, money cave dari, money cave. May cave na musod ag mga tambahan anha. Musod. Tabi labay sa mi manabi ta kay di ba kuan kita rin nagpudyo diri sa kuan kalibutan na apoy mga ipareha nato sa manabi ta kay kanin dapita ara ka kuan ga adyo. Di man yun sila manghilabot pero you know na nay patong galain. Ano siya patong galain. Naglain siya na sa dagat. Murag siya owon or murag barko. Siya. Na, di ba? Nastungas dagat. Para may tubig na ba? Asa? Ha? Jadi na tubig na mainom. Sure, oy. Lagi. Kaya man tunggo. Suwadana nila ni Kwan lagi. Uy, may grabe sinta. Uy, pas-pas may kaya rin ako agkuhan. May bisig mat. Tubig na nakipuhol. Uy, mabulintang tadahimi. Aking kusuga agbawod. Uy. Kahilak mo po tadanig. Ano guys, garabing ang bawod. Ginoo ko Lord. Oh, gikan sa lamanok, muna yung mga pak, muna yung mga gwapo. Ay, dilat! Ginoo ko hapot ang matuwang, uy! Tanawa guys, grabe ka. Araw ka kusog og bawod guys. Aray, asa mo mo akarira? Oh, anak mo mo. Sige. So niabot na gajud mi. Niya na gajud mi sa amuang. Lagi. Dari rami mamuak animi. Para makaibili na ho. Dana mi manaom og tudjom tapos darhi mi mang. Oan danha mi mamuak kay muhunas naman na unja so ibilin ko diri agang ko gwapa ako ra usa. Sa una lang ni. Kunitong tong sa bato. Kay taog pa man. Awa. Nara ko nitong tong ara mga magamit itong ang uban to arat to Okay. Saon mo guys. Manawom na si Jaog to Jom. Kaya arong na natay mapuka. Ha?
o taas. Kay aro ang manawm na si og tujom kay aro ang naatay masawm unsa. Aw naatay kuan unsa ba naatay mabuak. Okay. Lawom pa man kaadyo tapos mga alas 2 mahunas na mga kuno. So makakita na mo sa mga kinhason diri pero di na ho ma-focus kay ang camera po wa pilami. Di ka mo focus ang camera. So karon magligo-ligo sa ko samtang pa kay magligo-ligo sa ko kay duganan po ko nakaligog dagat. So samtang taob pa man na nakakita ni Jo ag luma na luma sa koan. Samtang panahunas mga usa mig saging. Samtang mo kami di buat ina kami. Korek ja ag kani saging wa may sudan ibo mo na naman nga na dagat. Pangayon. Lami mga kaparat-parat. Asud ama. Tingnan nyo. Una di sudan di ay. Ay. Tunga gamay ra. Nalami sudan kuno. Wamo ko kabaw kay sila ra man dayon na nagpasiugda nga dagsudan. Nga unsa ta? O magkaisudan ay. Kaon ja mangunas na ni magkabanaag na matujom. Hindi mo na ang takaw. Buwan. Ang takaw mo naman ang bulad. Bulad mo naman. Kami na isda. Naligo sa tagkadiyot kay labong taob-taob pa unya kay naman naman dito kaligo. Lisod ka dyan mag-vlog, nakita ra na ka. Nampikas, gano'n sa pagka-nampikas kamera. Muna mga alang gwapa nga irong buang sa mo ha. Muna storyana na, murag si Donald Trump. Hindi ka tapong usa, murag si Boris. Bunak Boris. Harang atong po na. Mura na ko ang naubanhak. Ito na niya marag. Sundan ko yung bagay. Nanawang pag amo kauban ka palad to. Naanami to jum nga nakuha. Pero jubjuba na mo. Arab ito ga. Waras-waras ni Alan ko pangita. Wag Jubi. Right now. Jub na to. Masugod na ta. Dagko kadyo nga Lagi. Wa mo gawas lagi kusum lagi. Napahag pa ra. dapag ni. Grabe niya tulog dagbay murag luk dagom. Kuha isa na na oh. Pero nang ibukon mitras lawom pa kay muhuna sini kayo manginhas ni. Inga na ako na si Jack. Ay, ginagpo ka mga efrax. Dadang kutsilyo sa Dagko kaadyo nga to jom. Dapag man ni si Jangan ani di ni siya to jom nga dapag. Wa na si Jay mga to na. Bugat kaadyo murag na gold ani sa sud ba. Uy, sa Palawan dito. Sa isla sa Palawan gara inami jud sila kadagko ang tujo nila dito marjar ni anak lang yo. Dagko kaadyo. Pero makahilak man tadan ni sa kadagko oh. Naglihok-lihok pa yung time sila. Hindi ito jom di kari mo ito jom. Ha. Naglihok-lihok. Inami kadagko ito sa Palawan mga tujo nila. Okay na, undan ba? Wa pa may kutsilyo. Para bugat ka kaadyo. Nabog sa ibo mo na din Francisa. Uy, dagkog unod. Uy, agto jom. Uy na. Ganun na. Pagiras. Tom.
Undan. Inani dito kadang ko ang Jaime. Inram dito picture. Dapago picturean ni Dagko pagaduda na Ros katong dinuha kami kita gud diray. Naatlan na dito undan ba? Hapo na gulod ko tumabalik kinamo. Dagko man na. Muna ni si ang tujong. Dagko ka. Lucy. Gabo-gabo sa kadang. Horrible. Inani dira dili ara siguro kumuhuman. Dili ara man siguro kumukapuno ba? Jadi Inani kadad ko oh. Just Lord. Ano tulong nga ara nagtuod-unod. Nangaanod da uy. Ana. gagmay uno. Grabe po nakadukdok mo mag martilyo. Dahil na Dahil ba dyan yung kuwan? Bakal. may unod ning dako. Ang bagdoro. Wala na ni. Grabe dakuan naman ako eh. See? Ay, ginoko. Gila paro mas dagat agang lubot. Itok mo di ay. Jarag nga nakadagputan na mo. Dire. Susag na ang ito yan na. Ito lang na. Ada dia. Ayo ako lang na. Ang akdi apilon nga. Ang kamotor dito. I-apil dyan ang mga naong o mga barabas. Ada ya pintu. Yung mura-mura i-upload. Ini Yan mo na si John. Kari, hinluanan pa na. So, mauni ang lapad nga among sudlan. Na. Tama mo na ibaligja. Ano tayo ni baligja kay ipalit na mo bugas. Kaya ito bugas na mo. Tapos, busy pa ag mga Ay makaluluoy. gwapa sa badyang. Umabtab sa munang turyana. Tumabtab yung bilat mo. Ato na ning isod sa botelya. Ani, isod na ito danhi kay. Aron makausa na takalapan. Ato na ni baligja. Ni, ginawa ni sadya isod ni din ha. Kanig hiluan nig maadyo ha kay. Ugobaya og di ikoan. Isod ni nato kay. Ug di nimo isod, malusaw manggud ni. Kanang na ay makuan ba kung hanginan. Mawa ang kagwapa. Ingana ra. Usa ka ingani among ibaligja ni og 100 kay di baya lalim mo ha. Baligja na mo sa karang mo gwapa mi. Pwede na mo bugas. Ho, iinom ka ng lumar. Ha? Ho, ijito na inom ulap ko. Kumabtab. Ni ingani. Kung gusto mong mukaw nga ni lako lang mo dari sa anda. Okay. Ako, kanapakan mo na hug ingani, high blood mo impas ang kanan. Di ba shalan ka adyo? Nga ano na siya paglayda.